kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Bring me to everlasting life. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha nga dunay daghang mga magtutuo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon mayong hapon mga suking tigpaminaw niano sa bangatong tulumanon nga giuluhan The Woman I Love, kunang babae nga akong gihigugma. Sa gihapon, kini si Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas mo gihapoy magiguban kininyo. Og nang hinaot nga naghapon kamo sumayong panglawas aron andam maminaw sa mga pulong atong maluwatan din his mong tulumanon. Domingo nga edisyon. Kagahapon, atong na padayon o natuki pag-ayo ang may labot na sa kasuyan sa krus kon timaan sa atong Kristohanon nga pagtuo. O usa na lang ka parte sa atong kanabang pagpadayag sa mong punto ang wala nato mahisguti. Huwag karon atong hisgutan na gyud. Ato dayong gibasa ang gipamulong ni San Pablo ngadto sa pagkadto Pilipos sa kapitulo 3 tudling 18. Nga kining maong mga pahina sa kasulatan o mga suking tigpaminaw mahimong ato gihapong labason sa atong panahon karon tungod kay bisan tuod nagdata sa maong timaan apan ko na nga itong mga buhat sukwahi sa mensahe sa maong timaan o sa maong krus
mahimong magmakawang lang gihapon. Kung atong sublion sa pagbasa, matud pa niya, no? Pilipos 3:18, gisultihan ko nagkamo niini sumagkadaghan ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Nga dunay daghang mga magtutuo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Mao nga kadtong giingon nato kagahapon, dili igo kon magbatuntag mga timaan o simbolo sa atong pagtuo. Sama niya na mga krusipiho, nga krus diya nga gihimo natong timaan o simbolo sa itong pagtuo. Dili pa naigo. Ang simbolo kinahanglan puy-an ng iyang mensahe. Ang mensahe nga unsa kadtong gisgutan to kagahapon, kay matud pa sa Efeso 2:14-16, ang krus galamiton sa pagtubos, ug sa Mateo 16:24 nga nagkahulugan sa pagtuman sa kabubut-on sa Dios. Mao nga kinahanglan aduna gayoy kanang pagsakripisyo nga pag-ambit nato sa mga pagsakripisyo ni Kristo haron nga madangat gyud nato ang dag-anan. Sa Galacia 5:24 matud pa nga ang krus mao gihapon naghisgot og pagdumili sa kaugalingon og pagpugong sa sala. Mao nga kung dunay angay pugngan diha sa atong mga gimbuhaton, wa man gyud laing pugngan nato ang pagbuhat og sala. Kinahanglan pugngan gyud na. Ug mao nay pagsubay nato sa mensahe sa krus. So kung mga Katoliko ta, den dili na tumanon ang mensahe ni anang kaasuyan sa krus, mahimo gyapong magmakawang ang maong simbolo. So kailangan ang duha na agyod sama sa kanang hisgutan sa Santiago 2:26, no, nga ang pagtuo nga walay binuhatan kawang. Kinahanglan ang pagtuo kalakipan gyud og buhat. Of course, kadtong buhat nga nagtuo sa Ginoong Hesukristo. Kay kung doon na po kay pagtuo niya, dili pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo, so man ang klasya sa pagtuo. Dili po na ito ma-attribute na nga husto na. Doon na kay binuhatan, pero ang imong pagtuo sukwahi. So pagtuo nga gitudlo ngayod o sa kamatuoran o sa realidad no mga suking tigpaminaw, ay imo lang gyapon nga dunay kakulangon. Gunya atong gibasa ang World History by O'Brien sa pahina 146 no kagahapon, nga matud pa, other practices of the early church, the sign of the cross, and the veneration of the bodies of the martyrs come from most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. So, dili usa ka bag-ong butang. Dili usa ka bag-ong pagbansay kanang pag-sign nato sa krus o kanang pagpanguros. Ayaw ninyo kalimtik kadto pong mga pipila ka mga apostolic fathers nga atong gipangkutlo ang ilang mga testimonyo o mo kadto'y mga prueba nga wala ta magtumo-tumo sama sa sulat ni Saint Cyril katong na kudlo nato sa mga dapit na tunga-tunga nga bahin sa ikaupat nga siglo. Tunga-tunga nga bahin sa ikaupat nga siglo, nagtestimonyo si Saint Cyril. Pinagi og suwat nga ang pagpanguros bansayon gayod sa mga Kristiyanos. So dili usa ka bag-ong butang na mga suking tigpaminaw. Lamang hinoon sa Bible dili lang kaayo klaro letra por letra, apan sa apostolikanhong tradisyon maklaro gay na mga suking tigpaminaw. Ug kung sa may basihanan nato nga iapil nato ang apostolikanhong tradisyon, ang 2 Tesalonica 2:15, ato gyud kanang kinahanglang balik-balikon para duna tay support ba pamatuod, kay di man maayo wala tay pamatuod. Kay mahimo man po ng fallacy, non sequitur, o it does not follow. So pamatuod na to mao ng 2 Tesalonica 2:15, tungod kay doon na pa may mga kamatuoran nga wala na masulat letra por letra sa Bible. Matod pa ni Juan sa kapitulo 21 tutling 25.
Nakaroon mga suking tigpaminaw, adto nang hisgutan kadtong wala pa gyud nato mahisguti. Kadtong napatik gyapon sa kasaysayan, mo manggaling nga gidugangan nako ang research na ini sa internet. Ya sa kanang Wikipedia, no? Ang libre nga encyclopedia diya sa internet. Gidugangan nako ang akong pagtuon ini para kung di manggali madetali og ayo, at least, no? Madaghan-daghan ang atong informasyon nga mahatag kaninyo. Pero sa dili ba tuod, nalimtan ako nga duna da ipog ko ipahibalo ninyo, no? Og napahibalo po rin ako kagahapon og akong sublion. Kagahapon, no? Ako mang na pahibalo nga ugma, no? Lunes, doon na tayo i-replay din hingaw sa ka English program, no? Dili unta na to plano na kay na may dili maka isabutog English, pero nagkahukom ta nga i-replay lang yun kay sa akong pagpaminaw dili man kayo paspas pod ang kanabang nag-istorya murag para nako murag sayon ra pod kayo apson ba kay dili paspas kay naman gud puy ubang mga Americans nga kanabang slang kayo maglisod gyud tag apas labi na kay dito mga English speaking people, no? Pero kadtong akong gusto i-replay, no, mga suking tigpaminaw hinay ra, so klaro ra ang in English. So mao na nga nagkahukom ta kay nindot kayo ang maong message sa maong kanabang program no mga suking tigpaminaw. O nakahukom po daay ko, no, nga dili lang ugma kay para makapahibalo papunta, no? Atong plano Miyerkules na lang, no? Miyerkules nga edisyon nato i-replay kay para ugma makapahibalo tag usog, then pagka Martes then ayhan na nato i-replay dinhi sa kining ganginan karong Miyerkules nga edisyon. Ang maong program no mga suking tigpaminaw ato ning na kinibang nakuha sa ato yung EWTN.com. Sa EWTN. By the way, ni siya actually usag yun siya ka episode sa television nga kanang giuluhan og The Journey Home program. Yung mga 1 hour man ang Journey Home program di sa tong EWTN. Unya nahimo ni adto pang July 9, 2001. Yeah. Gani ang video gyud ni ini pwede ni atong kinabang kuha yun kung ana ta sa catalog sa kinabang EWTN.com. Pero kining atua audio lang ni siya ang atong kinibang na download, of course with the permission po dito sa ang maong site kay dili man na maayo nga mo pakuanta mo gamit ta sa maong kanabang audio nga ilang gi-open hinoon sa tanan kung wala tay kanang permission. So mao na mga suki tigpaminaw og karong Miyerkules na lang nato ni i-replay. By the way, no, ang maong program no nga giuluhan The Journey Home, ang host gyud sa maong program mao si Marcus Gruday nga kanhi usa ka Presbyterian minister. Kay siya man mao'y natahasan ni ana nga mao nga program. Siya mo'y napilian si Marcus Gruday no kanhi usa ka Presbyterian minister nga karon usa ka Roman Catholic ug usa-usab ka apologist sama ni ining ubos ninyong igsuon, no, si Veritas. O ang iyang guest sa maong program, mga suki tigpaminaw nga atong i-replay lagi karong Miyerkules, mao si Alex Jones. Kinsa man ni si Alex Jones? Kini si Alex Jones, usa ni siya kakanhi Pentecostal pastor. 30 years gyud ang iyang pagka Pentecostal pastor. Ni sulod ni siya sa tinuhuang Katoliko, na converter ni siya sa tinuhuang Katoliko. Uban gyud ang iyang asawa nga gihinganlan og Donna. Og dili lang kay ang iyang asawa, hasta pod ang iyang 602 ka mga miyembro sa maong kongregasyon dito sa Detroit, Michigan, if I'm not wrong, no? Detroit congregation dito sa US. Nadala niya og appeal ng mga suki tigpaminaw. Gani kung nakakita pa mo atong video ani no sa EWTN, pakita gyud dito sa video ang katong pag dawat nila sa Roman Catholic Church nga gipang bautismohan sila dagko na. Okay, dagko naman sila midawat sa Katolisismo.
So mao na mga suking tigpaminaw ang maong bisita ni Marcos Cluday nga iyang interviewon nga inyong madungog karong Miyerkules kung itugos Ginoo nga walay kabilinggan, no? Ang kahanginan, walay brownout unsa diha, no, mga suking tigpaminaw. So atangin ninyo karong Miyerkules ha, atong i-replay ni. Ugma unta pero kahukom ko nga mas maayo Miyerkules na lang para makapahibalo pa pud taon. Nya kamo pong nagpaminaw ron, palihog pud og ingon sa uban ninyo. O kung ganahan mo o basig do na interesado pud kay testimonyo gini sa usa ka Pentecostal pastor kanhi. Kung sa iyang hinungdan nganong na-converter sa pagkakatoliko. Para ma-encourage po mo. Ano man? Yeah, okay, ang iyang asawa, iya pong nadala. Hasta po ang iyang 62 ka mga membro dito sa Detroit. Sa Pentecostal, no? Mga suking tigpaminaw, nadala niya. O karon nagtabang na niya sa sama sa atong gimbuhaton pagpasabot sa tinuhuang katoliko. Very effective ra ba kay sila noon dito. Sa Amerika noon, kasagaran nga epektibo nga mga katoliko. Kanhi man dili katoliko noon, mga convert. O mga suking tigpaminaw. So atangin ninyo karong Miyerkules nga atong i-replay dinhi ang maong testimonyo. Pero note, no, mga suking tigpaminaw, akong ipahibalo ninyo, dili ni siya detalye. Dili ni detailed nga pagpresentar nato sa pag-replay, no? Dili ni complete conversion story. Brief lang ni siya, gamay lang ni siya nga conversion story inyong madungog nga, no? Kay 1 hour program rago ni sa TV. Unya, sa akong nahibaw, naa ni detailed yun story sa iyang conversion, pero watay kopya. Tuwaran dito sa gawas, no? Sila rin nakahuputan dito. Pero kining atua, 1 hour TV program raman so dili ni siya ingon detalye. So ang atong madungog ani katong mga primary good reasons ba? Ano na converters kini si Alex Jones pagkakatoliko gikan sa iyang pagka 30 katuig yun nga ingon nga pastor sa Pentecostal dito sa Detroit, Michigan, no? Mga suking tigpaminaw na. Imagine hasta ang mga miyembro niya nadala mga 62 kabuok, mga suking tigpaminaw. So atangin ninyo ha, ug akong iklaro gyud ninyo dili ni detalye ha. Kay basig gusto mong detalye gyud, no? Kay dunay mga nangutana pud ani sa program pipila ra to kabuok na nawag gyud den gipangtubag niya, pero napay mga ubang mga pangutana nga wala mahisguti kay wala man pud mahisguti sa mga pangutana. So basig maingon mo ba nga oy katura? Dili kay katura kay kuan man brief ra man tong interview, dili man to detailed, no? Kay 1 hour ago, imagine, no? Sa imong pagtuon dayon i-share lang nimo og 1 hour, dili biya po na ako gali di ko kakaya. Kinay mga topic na to atong i-share sa lang ka oras. Hili maugmaan pagali antud pagyud sa sunod adlaw. Okay, dunay mga taas kay kinahanglan jud i-explicar na to mga suking tigpaminaw. So atangin niyo, no, akong Osbon karong Miyerkules atong i-replay ning kining testimonyo ni Alex Jones uban ni Marcos Cluday sa diri sa atong radio program karong Miyerkules alas 4:30 ngadto sa alas 5:30. O doon na po niya tayo dugang pahibaloan after na lang, no? Siguro mga Webes. Doon na po nakita na kung schedule dito sa EWTN. Doon na duha na po magtiayon yun, no? Magtiayon nga Pentecostal nga na converter sa pagkakatoliko. Dayon naba yun nakita na ako dito pa na ako makuha ang pizza nga makita po na sa kanang journey home di agad sa television nga round table discussion sa mga converts gikan sa Pentecostal. Ako rin ang ipahibalo niya, mga Webes na lang siguro. Kaya wapan ako makuha ang detalye gyud sa schedule ng mga suking tigpaminaw. Okay, adto ta sa kadtong kanabang paghisgot may labot nas usas mga bahin nga nahipatik dias tong kasaysayan kon history. Matud pa dinhi sa atong research ng mga suking tigpaminaw, ang source ani gyud nga napatik dito sa Wikipedia mao ang pagparayag ni kadtong historian Eusebius, no? Patik may gyud sa kasaysayan usas mga historians mao si Eusebius. So kining niya mga around ni mga ikaupat gyud nga siklo. Kadto bang gisgutan sa kasaysayan ba nga the Battle of the Milvian Bridge. Yan hitabo niadtong October 28,
Naagi pizza, no? October 28, 312 between the Roman emperors Constantine I and Maxentius ng mga suking tigpaminaw. O ang maong battle gubat ng mga suking tigpaminaw, matod pa nga si Constantino, no? Mao'y ni daog sa maong gera. Matod pa diri, Constantine won the battle and started on the path that led him to end the tetrarchy and become the only ruler of the Roman Empire, no, during sa maong panahon. Ingunanin naman ko na mga suking tigpaminaw. No, matod pa sa maong istorya bang. Ang maong gera, usak ka noteworthy yun. Matod pa, tungod sa kadaugan ni Constantine, nga na-attribute yun sa kanabang Christian sources to kinibang God. Meaning, na-attribute yun sa pagtuong Kristyanismo ang iyang kadaugan. Nga no ba? Okay, why no paminawan eh. Okay. Niadto laging gera nila, kung ato sang isaysay ba, ang kanabang unsa gyud ang strength sa ilang gera, ingon ani no, niadtong October 28, 312. Ang location gyud sa ilang gera, timani ha, naani sa bridge, nasa tulay nila ni giaway, Battle of the Milvian Bridge, dito sila nagtagbo sa maong tulay. Inani no mga suking tigpaminaw, ang location gyud dito ni sa lugar ba, no? Ang lugar yun na ini maong gera dito sa dapit sa Ponte Milvio, Rome. Ponte Milvio, Rome. Nya, sa maong gera lagi ang akong iuna ninyo daan nga napilde ni si Maxentius. Pero dili ba ta katuo ba, no? Kay sa strength mas daghan o ginsakpan ni si Maxentius, no, mga suking tigpaminaw. Ngano ba? Sa atong research no sa Wikipedia, no, mga suking tigpaminaw, gitali dinhi ang mga bana-bana ba sa ginsakpan sa maong duha ka emperor no mga suking tigpaminaw nga naggera. Okay, no? Ang mga combatants mao ni ang gitawag og mga Constantinian forces o Maxentian forces, no? Maxentian forces. Umingon tag Constantinian forces kuan mga ginsakpan o mga kasundaluhan ni Constantine o Constantino. Ug moingon po tag Maxentian forces, mga kasundaluhan ni Maxentian. Unya gibutang dinhi ang mga commanders. Ang mga commanders mao lagi si Emperor Constantine sa Pikas. Then sa Pikas side pod si Emperor Maxentius. Then na tun-an po nato yun, na research nato yun og apil ang strength nila unsa kadaghanon ang ilang mga sakop. Ang mga sakop ni Constantino, no, mga suking tigpaminaw, gibana-bana gyud nga 50,000 men. 50,000. Samtang ang kang Maxentius 75,000 ngadto pa gyud na 120,000 no mga suking tigpaminaw. So 75,000 to 120,000. Yeah. So umbot na hunaon pildihonon si Constantine o si Constantino tungod kay mas daghan og sakop si Maxentius ng mga suking tigpaminaw. Pero ngano ba nga sa istorya gyud sa maong gera nila nganong nidaog si Constantine ng mga suking tigpaminaw? Naa dinhi ang atong buot i-share ninyo ng mga suking tigpaminaw. By the way, no, sa history, matod pa sa atong gikutloan inyong mga suking tigpaminaw, si Constantino, no, di uno, dili lang kay ang agian niyang mga gera kadturang sa katong Battle of the Milvian Bridge. Daghan ni siyang naagiang gera sama sa katong Turin, sa Veronica, Cabale, Mardia, Adrianople, Hellespont o Chrysopolis. Yeah. Pero kining atong hisgutan ron, ang battle ron nila, ang battle niya, ang gira niya, bato kang Maxentius sa dito sa Milvian Bridge niya itong October 28, 312 ng mga suking tigpaminaw. Okay. By the way, no, ang historical background yun ni ini, no, mao nga matod pa din sa itong tamdanan, the underlying cause of the battle was the 5-year-long dispute between Constantine and Maxentius over control of the Western Roman Empire. Mao ni kay niadto gud mga emperor god o masig ko anay man sila, no? Ibang asay ilang sakupon nga dapit ingon na, no? Ang hinungdan sa ilang gera matod pa nga mao ang 5-year-long dispute
kanang panagbangi ba 5 ka tuig nga panagbangi between niya ni Constantino og ni Emperor Maxentius may tungod sa kanang laging pagkontrolar pagtuma niya ng Western Roman Empire. So pa na ba yung murabag sort of panag-ilog ba sa Western Roman Empire. Although matod pa Constantine was the son of the Western Emperor Constantius Chlorus, the system in place at the time, the Tetrarchy, didn't necessarily provide for hereditary succession. When Constantius died on July 25, 306, his father's troops proclaimed Constantine as Augustus. In Rome, the favorite was Maxentius, the son of Constantius, predecessor Maximian, who was made emperor on October 28 of the same year. Mga suking tigpaminaw, niadto laging 312. Niadtong 312 no AD no ikaupat ning siglo no. Madod pa no, kining maong duha no ka emperor engaged in open hostility with one another, although they were brothers-in-law through Constantine's marriage to Fausta, sister of Maxentius. Sa ito pa, relative ro day ni silang duha ka emperor. Ngano man? Kay kini si Constantino ang iyang naasawa nga ginganlag Fausta. Kini si Fausta nga iyang asawa igsuon man ni Maxentius. Hindi man niya. Ito pa, kuhan, brother-in-law ni Constantino ni Maxentius. No, mga suking tigpamina, brother-in-law. So, pero agi ani laging gahom lagi. So, bahala, wala pili man no. Kining panagilugay sa gahom kung gusto gyud mo. Nawa may pili ay na bisan pagaling igsuon. Sa atong nahibawan kana galing usahay kanang atong mga kabtangan o yuta na mali ako nahibawan mo abot dito sa korte manag-away. Puros mga igsuon. Maabot pa sa korte. Ingon na no mga suking tipaminaw. So managagaw ra sila. Ang brother-in-law ni Constantino si Maxentius to mga suking tipaminaw. Nya timan ana to biyaha nga mas daghan og mga sakop si Maxentius no mga suking tipaminaw. So pildihonon unta gyud si Constantino. Pero inaani no mga suking tipaminaw. Ato na lang hisgutan diretso kay doon na ba may saysay din about the events of the battle. Saysay ba pero murag taas-taas akong paminaw. Pero ang atong punto ko din ang katuramang bang religious background more gyud ato bang tukion pag-ayo. Unsay hinungdan nga si Constantino man gyud may midaok batok ni Maxentius. Nga unta mas daghan magsakop si Maxentius to mga suking tigpaminaw. Okay. Atong hisgutan ang kadtong napatik sa pagsaysay ni Eusebius may tungod sa vision ni Constantino ng mga suking tigpaminaw. Kay dunay pananaw ni ang nakita ni Constantino nga na-attribute ni nga ang maong pananawon kanang dunay religious aspect ng mga suking tigpaminaw. Yeah. Ug timan na nato biya sa history nga kini si Constantino usa ni sa kanabang mga emperador nga napatik sa kasaysayan nga miundang og luto sa mga Kristiyanos kay nadani man ni siya sa baruganang Kristiyano. Nadani man ni sa baruganang Kristiyano. Ug usa lagi sa hinungdan mauning mosunod kining ilang gira ni Maxentius. Ngano ba? Kay matud pa no mga suking tigpaminaw from Eusebius nga account ba sa history no mga suking tigpaminaw. Matud pa. Although gingon diri no Eusebius gives a detailed account of a vision and stresses that he had heard the story from the emperor himself. Aha kuno nahibaw-an ni Eusebius kining mga istorya ng mga suking tigpaminaw. Didto gyud gikan ni Emperor Constantine. According sa mga version no, mga suking tigpaminaw no ni Eusebius, Constantine with his army was marching. Sa niya na kapanahon, si Constantino guban sa iyang mga sundao nagmarcha
dito somewhere sa wa non gi-state matud pa diri Eusebius doesn't specify the actual location of the event, but it clearly isn't in the camp of Rome. Saan yan nakahigayon dito dapit no sa Roma no mga suking tigpaminaw? Si Eusebius ang iyang mga army nagmarcha sa usak ka dapit dito nga wala gi-specify diri og asa gyud dapit, pero dili gyud dito pod sa kampo sa Roma. Yeah. Sa dihang nakita niya no sa maong dapit paghangad niya sa kanabang adlaw, when he looked up the sun and saw a cross of light above it. Sa paghangad niya sa adlaw dito sa maong dapit, nakita niya ang usak ka kahayag ba nga kanabang porma o kanang cross ng mga suking tigpaminaw. Kahayag na ipabaw ni siya sa sun nga iyang gitanaw. So kakahayag nga dunay porma nga cross nga matud pa no sa ibabaw dunay bay na marka ba nga Grego nga mga pulong nga matud pa sa Grego ebto di kay ko I'm not sure ni pag-pronounce ani unsay correct pronunciation ani kay Grego man ni evtut nika evtut nika nga pulong sa nga napatik pa nga sa ibabaw ni sa cross nga kahayag nga nakita niya dito mga suking tigpaminaw. Unya ang translation niini ang hubad niini sa Linatin en hoc signo benses nga kung atong sabton hubaron sa in English in hoc signo benses means in this sign you will conquer. Nga pinaagi niining timaana ikaw magkadaog. Pinaagi ni ining timaan na ikaw magkadaog no. Itong kahayag bang nakita niya no porma og cross no mga suking tigpaminaw. Matud pa dunay na marka nga in hoc signo benses, pero sa actually ang kamarka gyud Grego ebtut nika, pero gi hubad sa Linatin in hoc signo benses nga sa in English in this sign you will conquer. Okay no mga suking tigpaminaw. Dayon no, kay ako naman ning nabasa, ako na lang diretso para magka-save butag gamay og time. Nga ang nahitabo gyud ni ini nangutana pa manggali gyud si Constantino ani unsa gyud puti pasabot gyud ani ba? Dayon gani sa istorya dunay kanang vision pa gyud nga usa ka damgo sa damgo nga na kita siya dito o giingnan siya sa Ginoo. Nagpakita ang Ginoo niya sa kapananawon ba nga giingnan siya kana bang nga kinahanglan himuon jud niya ang katong sign ba nga cross nga iyang nakita iyag yung dadon nga sign niya sa iyang mga sakop nga diha gyud ibutang sa kanang ilang shields ilang taming ibutang na nga mao nga timaan kanang cross di katupo sa ilang mga bandila nila butangan gyud og sign nga cross. Kay pinaagi lagi sa maong timaan siya makadaog. Muna nga gibuhat yun na ni Constantino ni mga suking tigpaminaw. Kay pinagi sa damgo po niya gipasabot man siya sa Ginoo. Dili ko mo pugos ninyo mga suking tigpaminaw og mutuo ba mong dili ani. Pero napatik man ni sa history. Bisan pag inyong susihon nga mao na og tuod man gihimo gyud na ni Constantino itong ilang mga taming gipangmarkahan og krus ug uban pa nga naa nila mo ni ilang gihimo na dayong sign sa iyang mga sakop. Ilang mga taming gipangmarkahan og krus ug ilang bandila naaboy krus mo magali nga doon na mga salida ani no gipanghimuan mga suking tigpaminaw ang kanang mga gira-gira nila niadto sa unang na dunay mga sign of cross di sila mga taming pero diri-diri ni gisundog na sa parte sa kasaysayan o mga suking tigpaminaw. Ug mao na nga kadtong gira nila ni Machensus niadtong October 28, 312 mao na nanay mga sign dayon sila ato silang taming sa krus kay mao lagi iyang yung gituman to iyang gisuwayan bang kung tinuod ba gitong kanang vision. Ang mensahe sa vision nga iyang nakita ano mga suking tigpaminaw. Unya kay natinuod man gyud mga suking tigpaminaw. Kadtong gira nila ni Maxentius sa Milvian Bridge hingdaog man gyud siya.
do mga suking tigpaminaw. Muna nga matod pa sa mga kanabang nagninsusi ani nga usa sa nakapa kinibang dasig ni Constantino nga iyang kanabang iadaptar ang Kristyanismo. Ingnon dalang na konbinser siya sa pagka-Kristyanos. Mao ang maong hitabo no mga suking tigpaminaw. Kadtong iyang kaagi nga gera niya nga iyang kontras Emperor Maxentius nga iya ra pa ang brother-in-law nga napildi niya imbes mas daghan og sakop kay kaniya. Unya matod palagi niya nga tungod kay before sa ilang gira mao to na vision niyang nakita. Ang timaan sa krus nga nagpasalig nga pinagis mong timaan makadaog siya. Nagkadaog man gyud siya. So mao na nga si Constantino sa history nahimo ning usa sa kanabang tigpanalipod na pud noon sa Christianity. Muna nga dunay parte gyud sa history mga suking tigpaminaw nga ang imperyo sa Roma ug ang simbahan murag na namurabag na usa. Kay agi sa maong kanabang panghitabo ba nga na-attribute gyud ang kadaugan ni Emperor Constantino sa Christian God. Kay niadtong panahon na wa man gyud laing nagsimbolo og cross sa maong panahon mga Kristiyanos man. Kristiyanos nga Katoliko. O bitaw nga ato ning gi-share dinhi mga suking tigpaminaw kay kining timaana, kining pagpanguros, kining cross, dugay na kay ning gibansay na nis mga Kristiyanos. Lamang dili tingali kayo klaro diri sa Bible, pero kadtong gibinaba na lang o kadtong wa na masulat nga mga accounts klaro kayo. O bitaw nga tingali mahibulong mo nganong Katoliko daghang kay mga pagbansay ba nga ang uban di na nato makita gyud litra por litra sa Bible, tinuod man na. Kaya nag-ingon na lagi si Pablo nga dili lagi ang nasulat sa mga tutuan kay naay gibinaba na lang kay si Juan niingon sa 21:25 nga kung sulaton pa kuno tanan nagtuo siya nga bisan gani ang kalibutan dili kay igo kasudlan sa mga sinulat. So na nga di nato mahibugnan nganong Katoliko doy na uban nga iyang mga practices nga di kay nimo makita gyud litra por litra sa Bible kay wa naman masulat. Pero part kina siya. Sama aning sign of cross kining pagpanguros ug kining mga simbolo sa cross ng mga suking tigpaminaw. Kay mao man ni naabdan ni Emperador Constantino during his time. Mao man gani nga sa dihang na kumbinser siya sa Kristyanismo mga suking tigpaminaw iyang gi proklamar sa iyang imperyo nga ang mga Kristiyanos katagaan gyud og freedom nga mo bansay silang pagtuo. Wala na'y panglutos sa iyang panahon sa mga Kristiyanos. Kay lagi iyan namang gituhuan nga dunay gyoy kanabang Dios kining Dios sa mga Kristiyanos tinuod yun nga gamahanan kay gipasaligan siya sa mong timaan sa krus kadaog man gyud siya. Mao na mga suking tigpaminaw ang istorya ni kining Emperador Constantino may tungod anang mensahe sa krus. O gani no, ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist doon na sila'y kanabang akusasyon nato nga kanang si Emperador Constantino kuno mo ay nagbalhin na ng igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Dili na tinuod mga suking tigpaminaw. Kadtong deklarasyon ni Emperador Constantino sa history nga nalimot ko sa tung tuiga nga iyang gideklara sa tibuok niyang imperyo nga ang Domingo rest day sa mga Kristiyanos o kanang sa iyang imperyo. Giproklamar niya nga kanang Domingo na matud pa sa mga igsuon natong Seventh-day Adventist nga ang origin kuno ana ang nagbalhin yung kuno ana mao si Emperador Constantino, which is wrong no mga suking tigpaminaw no. Sayop na ngano kay wala tay mabasa sa history nga siya mo'y nagbalhin kanang pulong nagbalhin. Ang gihimo ni Constantino mao lamang ang pagrespeto sa mga Kristiyanos. Unya sa iyang panahon na mga Kristiyanos niya itong higayon na Domingo naman ang ibalaan. Di naman Sabado. Dunay Sabado pero kadto man Jewish religion. Kay dito man siya nagkumbinser sa Kristyanismo. Ang Domingo may iyang nakita na nabtan siyang panahon. O nang Domingo po iyang gideklarar. Kay actually ang pagan Rome sa una walay igpapahulay no mga suking tigpaminaw.
There is no rest day. Ang original gyud nga kanabang kung atong ihulagway ang pagan Rome. So wala pa ma-Christianize ang Rome, no, mga suking tigpaminaw. Ang Roma pagano man yun na kayo. Mo bitaw gi-Christianize kay pagano kayo no mga suking tigpaminaw. Unya ang mga emperador nga wala mo tuo sa Christianity, wala mo tuo og Dios, kay ilang ipatuo nga ang emperador mao'y Dios. Muhangad ang mga tao kinahanglan nila. Unya walay igpapahulay ang imperyo nga Romanhon ni adto mga suking tigpaminaw. Sadyang ang emperador naglutos pas mga Kristiyanos sama ni Nero. Wala sila rest day. Muna dito makaingon nga si Emperador Constantino mao'y nagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. No. Ngano, kay ang original nga baruganan sa mga kanabang emperador o imperyo sa Roma ni adto mga suking tigpaminaw sadyang wa pa ma-Christianize. Wala na sila igpapahulay. Tanan ang ilang mga slaves, tanan ang ilang mga trabahante, patrabahoon yun na wag ipahulay no mga suking tigpaminaw. Niadto rang panahon ni Constantino nakabaton og rest day. Ang imperyo, ngano ba? Kay amo man gi-adapt naman niya ang Christianity. Gani mo gi official religion. Niya tong panahon na. So iyang girespetuhan og unsa nay mga pagbansay sa mga Kristiyanos niya naabtan niya Domingo naman, di naman Sabado. Kay kung Sabado paghapon niyang naabtan no mga suking tigpaminaw, so Sabado pud unta iyang ideklarar. Sabado pud unta iyang ideklarar. Pero kay Domingo naman, nga Domingo na pud iyang ideklarar. Unya ang dugang detalye ani mga suking tigpaminaw kung ato pa ning mahisgutan, napatay panahon ani dili pa ma-expire ang atong program. Dito na ito nisgutan pagayo sa about Sabat, about igpapahulay. O mga suking tigpaminaw. Probably, kung itugod sa Ginoo, atong matukina tomorrow. Tama no? Tomorrow. Dayon hasta pod ang kalanon the following day, no? Tuesday. Then pagka Miyerkules, i-replay man nato itong kanang brief story ni Alex Jones nga kani usa ka Pentecostal pastor no dito sa Detroit no sa US no mga suking tigpaminaw. Okay no mura og diha lang taman ang atong pagsaysay may labot na sa Battle of the Milvian Bridge diin na attribute ang kadaugan ni Emperador Constantino sa mga Kristiyanos, Diyos sa mga Kristiyanos kay niadtong panahon na ang timaan mao man ang krus ng mga suking tigpaminaw. Nakaron dunay pipila ka text messages nga atong i-share ninyo din hino mga suking tigpaminaw. Kay at mutubag magyud tag mga pangutana ron. Pero wala man kayo question. Dunay message din hino sa atong mga listeners. Matud pa, Brad, ngutan ako, ngano ang Katoliko magbunyag kaduha unya dili pa jud itusnob sa tubig. Gikan sa 0919-7763-848. May tungod sa bunyag. May iskutan siguro nato ni Huwebes. Kini may tungod sa bunyag kay taas-taas po ni siya. O kini imong giingon diri nga kaduha magbunyag, di na tinuod. There is only one baptism. Kas ara gyud bunyagan. Maman gani nga kung mabunyagan ka bata pa, yan inig kadako nimo mobalhin kag laing relihiyon, then mobalik ka, di na kabunyagan. Pinabunyagan naman kag bunyag nga valido. Gawas kung wa ka mabunyag gawas kung kana bang ang imong bunyag nga dadawat didto sa laing religion unya na nasuta nga invalid, so bunyagan ka pero dili na buot pasabot nga kaduha ka bunyagi kung nabunyagan ka sa laing relihiyon no dili kay there is only one valid baptism. So kung invalido imong bunyag dito sa ubang relihiyon, well kung mabunyagan ka sa Katoliko usa ra gyud na kay dili kadaghan
dili kadaghan o kaduha ang pagbunyag. Usa ra gyud na no mga suking tigpaminaw. Mo na kung Katoliko ka, gibunyagan din mobalhin kag laing relihiyon din mobalik ka na dili na kabunyagan. Pisal na lang ka. Oh, pero di na kabunyagan o gusto kasara. Dayon kuan. Na day nag-text na to, ambot ko ngalan ba ni? Ingon diri o. Si Orencio sa Monte Alegre. Sa Orencio sa Almonte Monte Alegre. O kabaloon sa banig dapit ba ni or ngalan ba ni? Yeah. Matud pa niya no? Matud pa niya din no ni kuan Orencio. By the way, yung number 091870799944. Brad, abi nimo, ikaw nakapadugang sa akong pagtuo. Busa magampo ko. Na dili maputol imong programa sa radyo. Mayo unta, no? Depende na siya sa taas, no? Kay ang pledge sa atong sponsor 3 months. Dayon biblical man po ng 3 months no nasuking tigpaminaw. Kadtong miduaw si Elizabeth. No, miduaw si Santa Maria ni Elizabeth og 3 ka bulan. Di ba? Biblical ano? Dayon dunay panalangin sa balay ni Elizabeth ug Zacarias. Dayon katupong panahon nila ni David nga si David iyang gibilin tong arkas kasabutan sa balay ni Obed-Edom og 3 pud ka bulan. Di ba? Doon na po'y panalangin silang David atong higayon na. Di ba? Tingali, ikaw pud kuhan, Orencio, sa 3 ka bulan natong programa na panalanginan buga, no? Kay matod pa nimo, abi nimo, Brad, abi nimo, ikaw nagkapadugang sa akong pagtuo. Busa magampo ko kung di dili maputol ang imong programa sa radyo. Depende lang ni. Pagbuot sa taas na, kaya huwag mingon siya, pahulay sa ta, hulay sa puta. Sakdo lang 3 months yun, mga sukitig paminaw. Pero, abi ni mo, Brad Orencio, dili man yun agin ako actually. No? Dili yun agin ako, kaya ako kasangkapan lang ko. No? In the first place, wa ako'y ikabayad ani diri radio station, may galing dunay nanawag sa balay, pahandulon tag program. Okay, mahal kaya itong balay ron diri, no? So, dayon, kining atong nahibawan, dili po nagikan sa itong kugalingon. Gipaambit ra po ni sa uban, research ra po ni nato. Dayon, labaw sa tanan ang Diyos. Kaya iyatang ikasangkapan o ang nag-sponsor nato. Kung naminaw galito siya ron, salamat kayo niya. Di lang to siya magpahibalo. Diri sa kahanginan. Kay actually, no, dagan nag-text dili lang kay ikaw. Gani, sahin magkuhan ako. Libog na ko sa akong pagtubag. One kay agis ka busy na to. So, kaysa tanaw na to bisig na pailain rin, no? Ay na, Brad. Lugar na Monte Alegre, Aurora, Zamboanga del Sur. Mao ba? Lugar day ng Monte Alegre, Aurora, Zamboanga del Sur. So layo gihapon, no? Salamat kayo Orencio, no? By the way, duol ra mo diha ni kuan ni katupong nag-text po nato bag ura gyud nato pong na friend sa diri sa text kay nagpaminaw po siya po bag ulang, no? Suking tigpaminaw na po nato, no, diha sa Aurora. Aurora, Zamboanga del Sur, si kuan. Si, if I'm not wrong, no, si kuan Blessy Nunez. Yeah, masig kaila ka ni Blessy Nunez diha, no? Aurora gyapon kuno to iyang lugar diha sa Zamboanga del Sur. Yeah, Diyon. By the way, no, salamat kayo sa info aron na-fix na yun ako nga kanang Monte Alegre din, lugar din diha. Masa man na siya, barangay? So man na siya. Okay, wala na. Katura. Okay. Now, mga suking tigpaminaw, pikin na po na nga itong kanang oras. Ato na lang ning pahimuslan sa mga pahibalo. Kining nahibilin nga mga kining minutos.
Atong usbo no nga karong umabot nga Miyerkules, doon natay i-replay din hinga usa ka English no, English audio presentation nga giuluhan og The Journey Home. Nga ang host mao si Marcus Gruday. Unya ang guest niini nga program mao si Alex Jones nga kani usa ka Pentecostal pastor. Nga na-converter sa pagkakatoliko. Nya 30 ka tuig yun siya nga pastor sa Pentecostal. Nya nadala niya pagka-converter sa pagkakatoliko iyang asawa nga si Donna. Then ang iyang 62 pud ka membro dito sa Detroit congregation. Iyang nadala gyud. Nindot untag nakakita mo sa video ani. Nakakita ko ani niya tupang 2001 hinumdum ko. Nakita gyud ako. Ako lang i-klaro ninyo nga dili ni sa detalye. Kay 1 hour man ni siya program. Ang mga primary ra nga hinungdan inyong makuha, madunggan. Pero nindot na kayo. Mabitaw nakahukom ko nga i-replay na to karong Miyerkules. Ugma on dato pero Miyerkules na lang para makapahibalo papunta ugma ug sa Martes. Okay no mga suging tigpaminaw. Sige hapon no, ayaw ninyo kalimti kadtong atong kanunay nga ipahibalo no, ang EWTN network. Yana siya sa cable. Channel 48 sa Orient Cable Dipolog o Channel 61 sa Hometown Channel des Katipunan. O wata kahibalo sa uban nga mga cable operators kay wa pa man ta ka kuan kining susi asa na sa ubang channel no mga suking tigpaminaw. Gunya ang atong Catholic website sama sa catholic.com, ewtn.com, catholic-convert.com o kining bag-o ra nga akong ipahibalo ninyo bisag kini lang inyong memorizon kay ang ubang mga Catholic websites makalink ra mo kung maka-access mo na ining catholico.com. Ang spelling Bisaya ra kay spelling no. Type lang www.catholico.com. Bisaya ra spelling KATOLIKO.com or pwede catholico.com lang. Kasud na mo. Dayon kuan lang ayuhan lang yung tuon diha no kung high-tech na kay mo da sa internet kay daghan yun mo kayong mahibawan kay kining akong gipang-share po ninyo. Gikan na po ni dito. Ang uban niini pero daghan pang wa nako ma-share ninyo ng mga suking tigpaminaw. Yeah. Doon yung mga text messages diri nga nanapod din hiyo, nadawat na ko pero I'm sorry no, di na nako ni matagag pagtagad kay piki na itong oras. Okay no, sa gihapon no, mga suging tigpaminaw. Ang itong cellphone number 0918-5497-065 no, atong usbon 0918-5497-065. Ang atong telephone number 212-6200. Okay, ito ning tapuson pinagi sa pagbasa sa gihapon sa pag-ampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Mga suking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary,
Kinalang inyong ubus nga sulugon sa mong tulumanon, Woman I Love, Shelbert Tundoyano Sr. alias Veritas Moingon, hangtod ug maapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.